Usa ka bakang nakabuhi nahulog sa septic tank. Usab na nag-iyas sa maong baka. Si Chona Carion sa exclusive report. Sa hulagway nga gikan sa Talisay City Fire Station makita nga ang baka anaa sa sud sa septic tank. Ang baka nga gipanag-iya ni Ani Abiliana giingong nakabuhi sa iyang higot kaganihang buntag diha sa Purok 4 Barangay Pook, Dakbayan sa Talisay. Gani matod ni Abiliana nga natagbaw siya og tinuyok sa ilang palibot aron lang pangitaon ang baka kaganihang buntag. Ug maayo na lang gani kay nakit-an kini sa ilang silingan nga natagak sa ila ra usab nga septic tank. Nabot ako sa dito dap-dap, diri tuyok na ko diri, slaughterhouse na. Kay akong pangitan akong baka. Karon kay pag-abot ako ning ang baka na tagak na septic tank, naara diha. Karon kay pagkuan di naman nahuot mga baka. Ang baka giyong gustong mukaon sa sagbot, dapit gyud kini sa septic tank. Apan nahugno ang tabon sa septic tank dihang natamakan sa baka. Ang kabombiruhan na sa Dakbayan ang miresponde sa pagkuha sa maong baka gamit ang ilang hose. Ug human sa 30 minutos, nahawas gyud ang baka sa septic tank. Pagkahawas sa baka, gipasiritan dayon og tubig sa bombero aron malimpyo. Ug ang baka balik tugway na. Madaling araw nakawala yung baka and then parang nakakita siya ng mahaba ata na damo. So sinundan niya sir, yung pag-aabot niyang ganun, biglang gumib up yung septic tank. Kaya yun nahulog siya. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.